What is up ninyo mga maray mayong Bro, damn. What is up ninyo mga maray maligayang pagbabalik sa kayong panibagong video na naman sa atong kabuang diri sa Minecraft. Ug karon magsugod ta og bag-ong world pero naka-hardcore. So magsugod na ta, di na ta magdugay-dugay pa kay basin og maabta na ta gabi eh. Sumbag na din tagkahoy diri. Yung mga lang tag mga basic stone tools nato as always. Anam gina basta magsugod tas Minecraft. So, kasayo man aning hoy kasayo man nimo nang wakwak buntag pamanoy agay. Napagi barang ang buo. Grabe naman sad ni oy. Oh! Hala ka bag-o pa lang taga sugod mamatay na ta ba? Bobo! Grabe mananapan siguro tong zombie ha to ka-aggressive oy. Awagi gutom na din ta. Awara gud na imong kabuang zombie ha ka. Na magdali-dali na jud tanig panguhag gamit nato. Mag speedrun na tani ba eh. Kailangan din tag pagkaon ani kay abchoy mo tong sa ka-zombie, grabe buntag pa ka bag-o pa taga sugod ha. Early bird siguro to si ano. So mag-craft lang taga to mga basic stone tools so niya manguha din tag mga pagkaon para ita mamatay. Oh my god, tuha na din ka hunger bar atong naiban na tong kulukoy nga zombie. Nya bati pa jud kitag terrain. Toy cave dito no, di ata mo adto kay murag nagtinga man ato ang kuan. Nagtinga pamantagaw. Iyaw sa dinanagaw. Ato ta rito bisin makita ta. Coal dara di ay. Coal akong gipasabot nga makita nato dito. Pero nasa ko'y nakitaan og pasabot ani pagkaon ni siya bay. Wala taning coal para natay sugnod. Ang luto ba? Okay, madto ta rito mulabang ta. Pero di ta mulabang lang maghimo ta og kuan. Boat. Pero kadali lang magkuha sa tawag kahoy. Matag pambot, dibugsay. Clutch din ta dere. Oh, 'di ba? Basic. Apaka-basic lang 'yan mga bay. Need na tong pagkaon bay. Yo, na-spawn dito ay. Yo, by the way, hardcore din ni no. We don't care. Tanawa, gayo. Yo, daming pagkain bay. Pasensya na kayo mo mga karnero ha mo. Kay murag gutom jud inyong migo. Wait lang, lutoon lang ni nato sila ha. Paabot lang sa tang maluto na kay murag gigusla na niya to ang gigusla na ko ba. Ikaw man og kaluto ani kay mangita ta ninyo og mga alam nyo na mga goodies. Okay. Guys, ad maluto ani niya eh. Anong kapalangayan man nimo boss? Pwede ni madali-dalayan boss. Sugnuran ta kapag ayo boss, bahalag mapagod ka boss. Bruh. Yo, salamat naluto na jud. Wow, palubog na yung araw pero tanawa tong inventory bay. Mao pa ni sod sa tong inventory bay. May pag magpakamatay na lang tanay kalakihan eh. We're starting pa man eh, hindi pa man tayo magaling aning nga duwa bay. Kalma lang sagud. Kaya tama harsh ba? Hindi kina to dali-dali na tong life bay kay mamatay dagdali na bay. So murag time na jud ni nga para mag-explore ta ninyo. Uy, gay kog bandol bay, gay kog kondi. String bi para makahimo tag bandol bi. Bruh. Yo, nice lagi nig terrain diri no. Nice lagi nig world generation diri bay.
Inod kayo pagka-generator sa generation. What? Yo, plains biome pero mo lagi putol. Short ba? Howdy day. Goods ra day. Yo, nice ra mag generation rin. O pa ko na kontento sa tong call boy. Uy, mangita pa yapon. Okay, di na lang ko mangita glain. Ikaw ra yun buang nga man eh. Cringy. Yo, murag dili na jud ko manginahanlan og call ba. Ay manginahanglan ko sa puhon-puhon pero karon dili sa kay mo. Taka na 64 and ace 4 or 6 day. Yo. Kita mo ato na tuwan lagi to siya. Bag-o na karon. Oh my god, gaulan bay. Maputol yun niya tong recording dre bay. Maray man ay. Continue ra ni unya bay. Yo, ari na tamo puyo. Ari na jud tamo puyo bay. Kinakanang murag chocolate hills bay oh. Abot na tas buhol bay, sige na tog lakaw-lakaw bay. Ah, kaya sa dre bay, ganahan ko mo puyo dre bay pero gaulan na dre sa mua bay. Mobalik lang ko niya inig kahuman aning uwan ug kanus ani mahuman. Bruh. 1 hour later. Og karon na to ipadayon na tong mga naputol nga mga kuan kagabi kay murag ni uwan jud to dre kanina. What? So ato lang ni ipadayon. Asa na kita ato dapita? Aw ude. Ara na tamo puyo no. So maghimo lang ta dre kanang kuan gamayng camping area ba. Para kabutngan sa tong mga gamit. Kay samok kay tanan oh. Gimo sa tadrig ko no. Himo tadrig og chest anya ato ni pambutang atong mga gamit. Naunsa naman ni grabe na mga wakwak buntag pamantawon uy. Diin man ni siya gikan nagdapad yung palo-palo. Diba? Buntag pagali. Di na sila magsuroy-suroy kay allergic man sila sa sun. Sus, ambot na lang yun aning mga wak-wak sa kabuntagon. So, muna toto ni pambutang atong mga gamit. Nga dili kay importante sa to ang trip karon. Kay ang ato ang trip karon mo adto ta og cave. Pambutang lang sa nato dali. Kuha la ta og gamay nga kaon kahoy para just in case ba, in case of emergency ramin kahoy na to ba. Yo, naman din ni balay sa tambubuan dere ilo. Tara ang kuan ay. Mo ni mong balay yog. Mo ni mong balay, ha? Mo ni mong asawa. O ara lang mo ha, ay mo pang ikos ha. Busy pa kuno sila, wa kuno sila time na ako. So mangita na ta og cave kay para magkuha na din tag mga iron. Kani murag ko salig ani nga cave dere bay. Ambot lang na. Grabe na to, Mike. Mas indot po man siya armor na ako eh. Ikaw ba? Spoiled kay kasi mong lula buang ka. Palitan kag mga gamit. Yung manghod wala iya oh. Suya ra nimo. Yo, isa na kayo nadunggan rin ba? Waday. Kamu ba magpakorat-korat mamuay sa mo pagpakorat-korat uy. Upay hingapi kay ninyo ang maray nga bugoy. Ayaw boy. Halak ka. Unsa naman lang asa sa manok sad. Oy, naunsa naman ipatok. Asa gana ninyo inyong mga manok di abi. Bruh. Ato ning tanawon diri unahan bi basin og pigi day ning nga cave. Pigi jud. Yo, nara day cave diri day nga dako day. Padung manis. Oh my. Ah, grabe binuang naman sa ning inyo eh. Ah, grabe. Tabang mo duha oh. O imo kuya oh.
Magsuroy-suroy lang sa tadari. Magmura sa Tagdora the Explorer ba. Piki man dito nga cave di ay. Loh, naindot rin ako ano? Katukuran og balay. Indot to man day guro ni diri bay. Imagine lang ba no? Patay balay diri. Ya dito sa pikas niya na i-bridge diri ba. Ah, kayasa. Plano pa lang na ha. Indot kay imagination ba pero inigihimo bati rin ito. Nagabian naman lang puntaan eh. Umangyapon ta kita og cave eh. Nadara ay piki po siguro ni nga cave eh. Sa among hinanok sa tagkadyot dres daplin kay. Pero di ta makaspoon og mga kuan. Mga diingon nato. Ah. Damn. Awa, di ba nang spawn yun ang mga mananap? Ay, pagbuto call. Bad ka call. Okay. Okay. Grabe sa anak nila eh. Di na kumup sodra sa inyong baluarte bay. Naray village day diri bay oh. Hasta sa amo manok bay nasa sa mong abay. Binuang naman ang emotek. Ato ning lutan pag ayaw diri ay ka nang ato ni manghuam ta sila mga gamit diri ba. Stop the cap. Pagtago sa kakawatan dato bay. Ato lang ning pangayuan silang mga gamit diri. Kol imo tong bay kol. Kora to gikuha ano kuan kol. Kanang abog imong katre ba. O kani imong urokan. Iporting abuga jud di ka kabaw malimpyo. Nanatay potato bay. Goods na kay ni. Sumo tong ilat tinanom diri. Potato gihapon sa. Kol. Harbison ka ni Kol hang anong gahinoktok man ka diha Kol. Say problema nimo Kol. Okay ra ka Kol. Usa man ni Kol. Grabe si Uncle nagimot-imot man didto eh. Oh, salamat sa inyo hang kuan. Manggihatagon kay sila oy. Sila gid gihatag ilang mga gamit sa kuha ano. Mga buutan kayo. Nawa naman ko passing bay. Ingita mo yung takog cave no. Ay dara ay. Ah mauna ni. Mauna ni akong cave nga giingon. Sagwa jud ko giingon ba. Piki man ni gihapon nga cave eh. Ah naunsa naman eh. Padayong lang tag suroy-suroy dere. Sin makitara taon niya dito sa unahan. Hadara. Sin mauna ni. Sana laumaan eh. Ah, grabe dagana na sag mga dingo nato dra eh. Katistingan nato dari basin mabuhit ta. Basin kaya ra nato ba? No, yung iyalang migo sugat din tag masipang pakpak ko. Uy, pagbuto. Binuang man ang imo per. Ay pag binuang dia per ha. Tapay usa nagpadunga. Ay gid pag binuang dra. Tara nabot na sa subos bay. Ah grabe daga nag-creeper bay uy. Wala ka bay duha ka buok patay jud ko ani bay. Patay jud ko ani bay. Oh my god. Oh my god. Wala ka. Oh. Binuang naman ang imo. Sus hapit na namatay. Tago to diri. Ay.
Hapit yun bay. Buguan ako dito. Unsa man ta diri maghinuktok na lang ta diri. Grabe first pagalin ni nato nga episode ba nagkalisod na ta. Asa man to si Uncle diri? Per nara di ka diha per ayaw pagbuto per. Saan man ni nato pagpatay bay? Ayaw yun pag binuang per. Ayaw yun ah. Halaka. Grabe ka, kurug-kurug akong kamot dari bay. Di usad na ako siya maabot. Kana ni buto na gid siya. Ato ra di ayon ta no. Go oy. Yo. Grabe di man ta ka-survive siguro dire bay pero salig lang ha. Ay lang muglaom. Salig lang ba? Ay lang muglaom ba? Ito na abungan daan dira basin inig dinaganay ba dili ta mo lahos oh. Kahog dadto. Sa maani o nanay patimaos. Grabe sakita sa mo pre. Uy. Kalma lang god mo god. Ang ka-creeper lagi to siya. Oh my god, hapit ta mamat. Ay, alaka patay jud ta diri bay. Patay jud ta diri bay. Agay. Please. Di man ta ka-survive diri uy. Alaka. Imat iyo na sad ta nagtinga na sad ta bay. Tabinuang naman eh. Halabay. Grabe sakita nila bay. Uy mo din ni hardcore bay. Huwag ko mag-expect expect ba? Kuga to o bay nga ani din ni hardcore bay. Todo ko nung silang testingan og paari diri daw. Naunsa naman eh bay. Di man maayong mag-caving diri bay. Matyo na rin ta bay. Kaduha na gyud bay. Grabe low kay tatong life ato bay. May gali. Paspas tag reaction no. Hadlok naman ko mo gawas. Oy naunsa naman eh. Lion diri. Yo, ay tao. Ugay nakakita gyud siya bay. Mangarar man na sila. Sa, di ba naigo niya yang kuya? Suko kayo. Like sinong bagay nagpinagsingay. Walay paki ang skeleton kay ang gusto ako. Ilingon. Nadlok naman ko magawas bay na iron diha para unta to makakotag. Para maka-craft og shield ba no? Ay sa makuha naman siguro na nato diri dapita. Makuha gid bay pero open siya bay. Saan na? Adara kanilang. Wala ka nga puno naman na itong inventory. Labay na. Manipos lana. Tuon na ni maghimotag shield. Mo na ni nag-challenge pa kong hardcore sa akong speedrun. Itong una na akong video. Uga po to ninyo tanawa sa to ninyo. Taka ng angkolo. Gandam na ba? Grabe, gikampingan na juga nila ba mga camper. Okay. Lakay kong ina makalusot kas bangag diha Spider-Man na ka. Spider-Man ka. Ulog, di lagi na ko siya may... Kaya saan nila ba eh? Alabay pagbut. Binuang man ang imo. Per. Sana man ka per. Di pa jud mo duol atot o artiha ani niya eh. Duol drebi Amatay na dito. Tara naluto na. Tara madali-dali tagi mo kon. Panangga na plywood ba? Para di ta dabu-dabuhan dre. Napo ba kani maligno dre? Wala na siguro no. Ay salamat. Wala na jud taon. Sugan tanig dali-dali dre bay. Lakang ano naman ni. Sugan tanig dali-dali. Ala napagid si nanay dito ay. Agay grabe. Igo ko siyang barang bay. Alak ka nakiteam up na silang duha bay.
Delikado na gini bay. Oh my god. Ano diri suong diri? Grabe, nakag-team up man si nanay sa creeper bay. Binuang man ang imo nay oy. Paulan na natong iron diri bay. Katawa ra bas nanay diri. Kalbaryo man ni diri bay. Arak ka na ade ay si nanay nag grabe na spawn camping man mo nay oy. Di man na maayong inyo nay. Child abuse man na inyo oy. Huwag kayo iiyak. Wala kadugayan wala. 20 seconds. Ala ka 19. Gamay na lang tag life bay. Kaon oy. Alak ka matay kita ni ba? Pila. 7. Alak ka. Di man ni mo heal bay. Salamat. Pero gatinga ta boy. Sana man oy. Di kita kahimog balay ani ba? Sige lang atong mission karon ato na lang ano mag full iron armor na lang tanya. Sunod na lang ta maghimog balay kay pag nagkalisod man ta diri oy. Asa naman ibay mura naman igmay sa kung nahimo diri bay. Si plano na itong dagan ta ato Toritos Cave na itong agibuhat ha. Pero masabing taog kon. Butang og suga para dili sila mong spawn ba. Hala ka laom. Ugay. Oh my god. Suga. Di mo ni suga boy. Agay. Dagan-dagan na ta. Tilis ata. Grabe dagana jud giyo. Sana ba de? Oh, tabang nurse. Oop. Yan ako dira. Oy, bahala na ni. Abort mission, abort. Grabe. Nakagawas na dyan dito. Kuyawanan na ako. Abi na akong mamatay na to eh. Naram di yung tani cave diri nga. Takod-dakog ko ano, space. Makadagandagan ta ba? Spam din tag mga torch bay para dili ta maspunan bay. Kita ko atong skeleton sa luyo bay. Spam tag torches bay. What a nice. What a nice shield. Kaunsa? Basta magdagandagan ulo ko lang di ato eh. Yay! Tara, mo ni cave na akong gipasabot makadagandagan tawa dili inato ba nga. Uliha ba pro bakilid ba? Lo daghana nila oy tibuok pamilya oy. Napastutoy ay boy. Ay kay paninood boy bata boy ka ma. Ikaw gusto man jud ka. Gusto ka mo pin. Oh my god, sa mga creeper. Kagitabangan ko na isod ang usabay. Atay ka na matay ka. So, mao na siguro to. Dire na lang siguro na ako tapuson ng video na to. Pero ay mo kabalakan na pa ni sunod ha. Dili pa ni siya main series jud. Yun ang practice pa lang ni ba. Pakita lang na ako ninyo unsa ko ka maayo. Dili ni siya episode 1. Inana or everything din na siya inana. Bali practice ra pero ako gyapon ning ikuan ay kay siyempre para makita ninyo unsa ko ka maayo ba galing kay ko aning hardcore ba. So, din na lang ko ni dugayon kay murag ma-full storage na jud niya akong kon. Di na siguro ni madam murag karat na kay gali ko kain. So, yeah. Peace ninyong tanan. Kita-kits sa sunod na video.